sa pagtanom sa magpupugas. Tulo ka klase sa yuta ang dili gyud mohatag og ani. Nya usara ka klase sa yuta ang mohatag og ani. Pasabot pila man na ka percent, 25% ra sa iyang paningkamot pagtanom ang mubalik niya. Ganahan mo ana, alkanse ang 75%, wagtang niya 25% ra ang mo balik. Kana bang maghimo kag maayo niya 25% ra ang imong sense of fulfillment. Okay ra na nimo? Uy, tawgo na natog alkanse. Kanse ba? Upat ka buk imong anak, tulo ang buangon, usaray buutan. Pastilang alkansiha. Pulos man tanin ako gipakaon, pulos man tanin ako giatiman. Ngano maning galabi na maning buangon. Ana, lisod kayo. Mura mag discouraging kayo ba ang reality nga gipresentar sa Ginoo? Ako sad parehasan na nako'y daghang gitabangan nga mo eskwela aron makalampos. Hapit naman tingali na mo 250 ka tao estudyante ang akong natabangan, dinagko o ginagmayng tabang aron makahuman og college. Pero wa kaabot og mga 20 ka buok ang kanang ako ma-feel ba nga nibalik og nakigsuod gyapon ako. Ang uban murag nalimot na lang sa gani ko nila kay di naman gyud managad. Pero sa una katong sige pang gasto, akada gyud semana parting suora na mo tiksan pader di ana say bayron non pader amo na sarong exam pader di apa yung uniform porting suora. Pero pag humana so, nalimot na murag wa mga 20 tingali o galisod ganig 20 tingali ang kanang ma-feel gid nako ba nga duna na gid ang among connection ba, ang among connection nagpadayon kanang mananghid pa pader di anak ko'y uyab pader sakto kaning among gibuhat pader maunta ni magminyo unta mi pader sakto ning magtinukhangay mi pader nga wa mi kasal kanang mananghid unta gyapon ba adi na wa na gyud. Nauna li akong nahibawan, tayo uban ga live-in, ang uban sad na minyo, babdos na, ang uban sad nakapabuntis, nya, ang uban na nagbuwag na sad karon, di na gyud mananghid nako. Pero sa una, so tanang gastuhan sa eskwelahan, ipananghid gyud. Papalit pag kanang unsay ana kanang ini graduate ba? Class ring. Papalit portira ba ding mahala ana kay ni graduate ko wa man ko'y class ring. Usa ra man to kasingsing ang gipahuwaman sa Suarez na sige ming sulob pag ring hop ceremony ba siging sulob pila ra kato kabuk namo nakapalit og kana gyung para isulob. Hinuwang man mabawog ko sa imong kamot kay dako kay tanan mahugo niya haron lang gyud murag na ay singsing ba. Pero karon sus mangayo gyud ini guman di na kita kay bawo hain na sila padong murag alkanse no kaingon ta alkanse man tingali ni. Pero sa Ginoo dili alkanse ngano man kay bisag 25% ra ang maayong yuta, ikaupat rang bahin ang maayong yuta. Pero manguhay man sa tag 100, tag 60, tag 30, porting bawian. Mao na ang kuan din ba ang mensahe ang Ginoo niingon ayaw pagsigig focus anang mga negative nga imong nasinati nya reklamo dayon mas stress man ka ana. Mas stress ka. Tan-awa unsay mga nindot nga naa nimo nga productive nga naa nimo. Diha i-invest ang imong focus, ang imong efforts. Nganong ana man ka magsigig tan-aw anang imong unproductive aspects. Katubitang akong i-share ka usa nga naitaw nga akong na suod-suod sad kay murag silingan mi dito, putol ang iyang duha ka tiil, babaw tuhod.
Murag tunga-tunga sa paa tingali na putol, duha gid ka buok. Una maglakaw siya sa daan, ang iyang sinilasan, ang iyang kamot. Ang iyang kamot iyang ilakaw. Kusugar ba mo lakaw, dagko nagugay din bukton. Naku, asa ka ni siya nga mo agi mas bay unahan pang iyang amo sandayong niya maagi siya sa daan kay di pa masagi kay daghan ang mga sakyanan sa una. Maglakaw makita ginato. Asa ka ni siya kamot may gilakaw. Ana. Hantod nga eskwela nako og kanang kuan sisisi na sansyang ko mahasuroy man ko usahay na makalakaw man ko labi na tong nakauyab na ko ihatod man ako ngadto sa maglakaw ra mami ana sobay na sansyang ko ngadto may tabuan adto pa dool Carlock atong Figueroa siguro to dan maagi mi anang naay mga furnituran dia dool sa Cebu Coliseum dito di siya nagtrabaho tignos-nos anang kanang tigliha ba og tig palis anang mga furnitures. Tupong-tupong ra gyud siya sa furniture sad. Sige siya nos-nos dito. Niya akong gi-inquire ang pipila ka mga nagtrabaho dito, usad ito siya sa pinangga kay tag-iya kay may kay mo trabaho. Dagko kay bukto ni perting kusugang nos-nos, di man gani kapuyon gani lakaw daan kamot gamiton sa mot na nang nos-nos, iyang gi-capitalize og naa siya earning, regular earning tungod anang iyang pag-focus unsay magamit niya. Muna ay na mo pagsigi kis-kis anang kilay kanang buhok. Inyo man ang gipang-usap, pipila man na sa mga negative tingali nga wa ka kauyon. Pero wade ka magtan-aw basig na ay mga nindot diha nimo aron mawa nang imong hunahuna anang mga negatiba kay ang kalibutan gug karon lahi ang gitudlo ba. Unsay di nimo mauyonan usba i-improve mo man ang itudlo. Ang di kayo nindot i-improve hangtod na lang noon malimot na lang kag-appreciate sa nindot. Nanglitan sige kag usab sa imong buhok imo ginang kulurag maayo basig nalimot na ka pag-appreciate sa imong ulo. Ang imong ba nga mo'y gitaptan sa buhok basig nalimot na ka niya makanser dayon ang imong tungod sa mga chemicals nga sige nimo butang sa imong buhok hangtod brain tumor na ka. Inig brain tumor nimo wa na ginay kapuslanan imong buhok upawa naman ka. Basig nalimot ka na pag-care sa imong internal system. Sige na lang kag inom anang pills kay nag-focus yung ka nga dili gyud mo daghan ang imong anak kay di jud ka ganahan og daghang anak nya hinganak man kay kastanan. Sige na kag inom anang pills wa ka kabantay puno na day kas chemicals og nahimong tumor sa imong ovary, tumor sa imong mattress, tumor sa imong cervical sanang kuan cervix. Wa na hinoon ang imo nung tibok lawas patyo na ang lawas nga imong gilikayan nga kunuhay imo yung nindoton kay slim body ka kay malusyang ka kung daghan kag anak dili sayon pagbuhi og daghang anak wa na patay na gidon ka kay nagsobraan man kag focus atong di ko ganahan aning daghang anak. Mas may pagdaghan kay kag anak abot og 15 ka buok. Nga naman kana kuno mga babae nga daghang anak layo ra kuno nas cancer. Di kay makanser di san makanser ang ilang dughan kay kuan man ni excrete magmaayo kay na may daghang nagsuso pero magsalig ra kasi imong bana. Makanser ka na bisag mo apil pang pari usahay di gyud makuan cancer gyapon ka katog yung mga bata o gitinindot at tanawa kasagaras daghag anak taas og kinabuhi gawas lang madisgrasya pero dili sad non tanan pero kasagaran ba basta daghag anak ako'y asawa sa kong uyuan karong Agosto 20 og makaabot pa mo 101
years old. Sobra man sa naspito ang iyang anak. Pangita mo diag mga babae, mga inahan nga sobra spito ang anak. Kasagaran gid tag-as og kinabuhi. Pero kana ganing tagsara, anak, tagutlo, nawa, di ba mukalit lang nagluro. Atakiyon, mamatay dayon ay. Dali lagi mamatay. Adi sa tanan na ako lang ng istorya lang ning ako ba. Ang ako lang point is ang gustos Ginoo ba mahimutang productive. Muna diri sa unang pagbasa ang gitan-aw sa mga Israelita, mamatay mis gutom kay wa na mi kaon, wa nay pagkaon dinis desierto, way karne, way kanang unsa dang ilang makaon, tubig, wa say mainom, desierto god. Reklamo din sila ngatong Moses, nalimot sila nga sa kadaghan sa tao nga ilang kuyog naay usa gaginganlag Moses nga dunay koneksyon sa Ginoo. Nalimot sila ana ba? Ni-relax lang unta to sila, ningon lang ta sila nga naabitas Moses, connected bitanas Ginoo. In short, kanindot untag mo ingon ta bisag nakasinati ko aning tanang mga kasakit, akong bana nagbisyo, akong asawa nagbisyo, akong mga anak mga dagko kay kaon pero mga tapulan kayo, mga bugo pagyod nya pa koy igsuon magpunay libak nako, di pay mga ugangan magsigig daot nako, di pay trabahoan nga gamay kay sweldo, di pagyud ko tagaag promosyon. Mura bayag ka ng kuan kayo kanana ang negative kayo ba? Pero makaingon ka kanindot nga ni ako'y pamilya, ni ako'y family, ako ning developon kaysa magsigi kag yaw-yaw sa imong anak, pangasaba sa imong pangaway sa imong bana, pangaway sa imong asawa, hala pangontra, bungol anang imong mga in-laws, na hastang imong tibok pamilya mamatay na ginona. No? Sige, lingay mong tupad. Ing na di ka reklamador. Pangutan aba ing na di ka reklamador. Na kan mga reklamador di gina productive. Kay unsa man ang reklamador, magsigig tan-aw sa mga apan. Pero ang tao nga humble, kanang taong mapaubsanon mo na mga productive kayo sama nila ni Saint Joachim ug wa gid sila mo insist nga mailhan sila, pero kinsa may ilang gifokusan kining atong anak, ato ning fokusan ug atiman, ato gining dadon ngadto sa Ginoo, Dios non nga kaning kuan pamaagi. Usa ra may ilang anak si Maria, ato gining fokusan. Ay sus, ang resulta unsa man sa una bayang panahon sa mga Hudiyo, basta jutay kag anak tamayon baya ka. Mo bitaw si Elizabeth og si kuan kaning sa Elizabeth og si Zacarias, nga uwaw kay ito sila kay tiguwang na sila, way anak, pero nakaanak sila usa nga gitawag og John the Baptist, portis ang sikata, nahimong agianan sa kaluwasan. Mausad si Joaquin og si Ana, focus lang gid silang Maria, gitudluan gid sa tanan, giatiman gyud, tinuod pobre gyapon sila, pero si Maria na umol sa purtig yung nindotang pagkaumol nga nindot kayo iyang kinaiya, holy kay siyag batasan kay gitudluag mais ginikanan, hasta ang Ginoo na ibog ni Maria o gipaangkan si Maria sa Espiritu Santo. Hilingian ang imong tupad ina, maibog kang Ginoo nimo. Basin og basin og ang Ginoo mahadlok magtan-aw naong nimo kay ang iyang gibuhat nga kilay wa na diha, ang buhok wa na diha, ang palupyan tiyog wa na diha, ang color sa panit wa na diha, pulos na mga tato gipaputi na, ang iyang gihimo nga lalaki nga organ nahimo ng babae nga organ. Basig mahadlok ng Ginoo magtan-aw nimo kinsa maning gahimo aning tawhana, di naman ni akong hinimo, nabayay memory ang Ginoo. Ang Ginoo naka-memorize na siya sa iyang gihimo, hasta gukuno ni atong buhok gihap. Basig tan-aw ni di man ni maos padersiano, nganong mura naman ig madre. Joke. Padersiano nga kuan man to, pari man tong Katoliko, di man to magminyo, ngano
ni ana man gipalitag dayapir o gatas. Tulo pag yun kabuok. Kuyaw yung ano maning paria nga rosaryuhan man tay gunitan ani nga sige naman ni gunit-gunit kamots madre. Kana bang dili ba ka mauwaw ang Ginoo o masakitan nga magtan-aw nato. Nya malipay ra gid ang Ginoo kung gamito nato unsay mga nindot nga iyang gihatag kay wa gyud magkuwang ang Ginoo nato mga igsoon. Ayaw na pagsigig reklamo sa mga bati, ayaw sigig pangumparar ngadtos uban. Focus unsay nindot ya nimo. Ako karon di man jud kay ko bright no. Usahay kuan sad ko ma-amaze po ko anang ubang mga pari nga purtig yung brighta, may kay mo suwat, may kay mo tabi, suhito kaayo hapit tanang aspito, memorize pahasta tanang mga bersikulos Biblia, tanang historical aspect. Ngayon sa ko biliban ako may kay mo istoryag Latin, Spanish, Italian. Ako inton galisod pag bisag Tagalog, kanga pag English. Mura sa kong kuan ba? Lagi day. May kay mo basag mga libro, so sapitan ng libro gipangbasa dali kay Muhammad. Ako tulo pa lang ka pages, duka na kayo inigbasa. Di pa jud ko kasabot unsa to akong gibasa, baliko na sa nakog basa. Usahay makaingon sa ko, ngano kang ingon ana na sila no? Na ay mga pari nga usa lang ka encounter sa parisyoner, makaila dayon din agyud malimot ako katulo na ko encounter hasta liktor malimot ko ngan. Hasta sa Kristan kadaling mawa sa akong memory. Makaingon ko, Lord, purti na kong paningkamot og memorize isuwat pag inako usahay ilangan malimot man lang gyapon ko. Ana magtuon ko dito sa seminaryo sa una, ga-memorize ko galingkod. Memorize na kaya nako, inigbarog nako, kalipot lang ko kausa sa haligi, nalimot na sa akong i-memorize. Ang amo mga kauban, usa lang kabasa, ini-question na, paka-paka lang answer nako. Ano ba ni sila mga bright, magkaayo? Pero karon ko nakadiscovery, kini di ang pamaligyag slat, mausa din ni akong talent. Diri ko, nako adi-ara di ay, mao ni akong pabung. Ano mag-concentrate na kanang memorize diha i-record sa slot. Kari na lang slot akong sige report ninyo, di man ko ka-report mga tana mo na ako mga bersikulos Biblia, di man ko kamawa na kaning slot. Mao din ang akong pabungahon. Mao na ang atong SBF dag as of yesterday na natayhalin nga niabot nag 36,202 kaslat. So, pakpak. Na parihan nagsinugdanan ang remaining sa una 3 man to'y sinugdanan sa atong halin nya 4 ang sinugdanan sa kaning atong remaining. Karon parihan na 36,000 ang halin, 202 ang ato sa remaining available 39,798. Ala, hapit na ni mahurot. Madugay ani mag-equal na ni, pulos na ni 36 or mag-equal na ilang numero. Wow, anton mag-anam gini kagamay kay kugihan man kay mo mamalit. Labi na gyud inyong paliton og daghan mo apil mo aning atong 4-slot challenge hangtod karong August 6. Ang atong nadawat nga 4-slot challenge as of yesterday niabot nag 928 ka 4-slot challenge. Yes. Daghan-daghan gid ang kamahal nako no or nalipay nako si Paris Priest kay namalit man kanang 4-slot challenge para nas mga nangalipay nga ako nahimo ninyong Paris Priest mo 4 years naman ko karong August 6. Daghan sang nalipay. Nangandoy sa kung moabot ni 1,000 ya murag duol-duol na malang layo pa man tong August 6 ato nila ning himuong 2,000 ka. Maabot og 2,000 no og tungod ni ini nga ni focus ko sa positive malipayon ko isipare nakahatag sa tagkalipay ninyo nya nakahatag pagyog kalambuan sa atong simbahan. Katus ang uban ang ila sa mga talents nga ilang na-develop makahatag sa itong kalipay, makahatag o kalambuan sa simbahan. Mahimotang mabungahon.
focus na lang tag unsay positive. Kay ako bisan gani inaom nako, di man gyud positive kun akong ikumparar sa uban. Nga bang magtan-aw ko dutag naong nya, magtan-aw ko sa kong naong nganong naingon ani man eh. Pero sagdi lang, mahalinan masag yung slat. Nya sa sige na kong kalipay sa kong naong, wa na kay ko ni focus sa kong naong, usahay gani wa ko hilamos ini gawas nako. Na mo say mo ingon ako, pader guwapo man day kas personal. Oh, nako kani sila nangalipat kini sila. Pero sagdi lang, anak ato lang sang kasagaran sad musulti nako anak kadto man sang mga naghapit na nagsungkod ba pasabot mga daotan nag mga mata. Ang mata ba di na kay daot, di na kay tarong, pero wa kay ko kadungog sa mga batanon nga moingon gwapo man day ka pader kasagaran gyud mulikay ang batanon sa kaluod sagaran tingis mga batanon moingon yaks. Pero sagdi lang, ang importante ang Ginoo nalipay ba nato? Malipay ang Ginoo kung ang mga maayong yuta, ang mga positive aspects nato atong pabungahon nya di kay ta magpa-discourage sa atong mga negatives o mga painful nga mga experiences. God will make us fruitful. Nya with Mama Mary, with San Joaquin o Santa Ana, hinaut unta mabalaan ta, dili lang mabungahon kung dili balaan gyud ang kinabuhi. Manindog ta mga mabungahon.